إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariami, mga bangsami, ay man tuwa mapamagusay tano tagyang kaiya oras na giyang kuto so di ka preparadui ko surga ko mga barap puasa. Katawan tanwa so surga na miteman sana giyang kuto kapia. Kagi matatagusan agiyang kuto paman na mga bulawan, mga muntia, paman nagina ni bunta lagi ang kuto surga ami alu sagi ang kuto mga hadis nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So surga na susanagi ang kuto pataklas ya lawasay paman yan na padero agyang kuto agatas alawasay yang kuto paman na gulat tanaba alawasay asal yang kuto tigitan wa al-khamar agug yang kuto paman na ig okay punta ka na kaya yan na nibunta lagi ang kuto surga. Aso mga tao pagkasulsa ang kuto surga na lang ulang wano kabayairan na imbagay kiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Paglintano sa iku Allah paglintano makasulsa iku surga yan. Yang kuto ba mga pagariya subis surga na adem penamasa pekapian sekanian pekapian sekanian buntal pekapian agyang kuto surga sa lagi dagyang kaiya kaaluitan sa agyang kaiya hadis mi alu nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atigana wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Miyakatita yang si iku Ibn Abbas apitero yan amyan nagakana tigyan si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din yan diteroon. Innal jannata latubakhkharu wa tuzayyanu min al-hul ila al-hul lidukhuli shahri Ramadan. Mata na tigu nabitan wa Muhammad kaso surga na di ike kamu tanan Allahumma musta'an. Ay manan yan na pa kamu temu tagi ang kuto surga. Nagudito tano sanan su surga si iko uman saragun, uman temegan sagi ang kuto kappa kasul lagi ang kuto ulan-ulan na Ramadan. Masya Allah mga pagariya. Ayakap kulaw lagi ang kuto susurga napakapiapian sa kanya ni buntal, napakapiapian sa kanya ni tagu. Nagugyang kuto di ikakamutan ng susurga na andede ni kapakadan sa lagi ang kuto bulan na Ramadan. Yang kuto paman na paganay kagagawi miyakasul subula na Ramadan na sana minipan tagagyang kutua paman na rini nubit udi nagyang kutua tigitan wa pia kapia udi nagyang kutua pitetan usanan sa surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Malay ini ay punguyat si ikong mga tao. Apaman na sa mga tao na kapikiriran
apaman na gelebek ako sa giyang kaiya bulan na Ramadan, mamakot ako sa giyang kaiya bulan na Ramadan, mati ako sa Quran, susadaka ko, paman na manambayang ako sa ikong mga kagagawi, siya panakan nagyang kuto ang mga suguan, wallahu subhanahu wa ta'ala, kagi paman nagyang kuto ande ni kapakasuldu bulan na Ramadan, nagyang kuto di tetanusanan sa surga, paman na giyang kutua di kekamutanan sa surga, paman na giyang kutua akap kekumpletonian, akap kebaluinian akasurgaan. Uay. Tigu Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam igira pagam paganay kagagawi is ikubulan na Ramadan. Agiyang kutua tigtan wa kaya pakasuldu bulan na Ramadan. Habbat rihun min tahtil arsh, na sumambragiyang kutua andu sagiyang kutua kabebaan aras. Kauto paman na segedagiyang kutua andu sumambragiyang kutua andu sagiyang kutua kabebaan agiyang kutua aras. Agiyang kutua andu apaman na sember odi nagyang kutua paman na pagukit igira apaman na paganay kagagawi is ikubulan na Ramadan. Asi idin pagukit sagyang kutua kabebaan aras na aya ipembeturu sagyang kutua andu na al-muthira. Paman na kagigiyang kutua aya bu akapagukit yan nagyang kutua paman na makaisa ko saragun. Na ini betul sagyang kutua andu nagyang kutua su al-muthira. Na may kasumambragyang kutua andu sagyang kutua kabebaan aras. Na mamanguni agyang kuto mga raon o kayo agyang kuto surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Eman na nagyang kuto mga pamumulaan rawa kayo na mga kukuyong agyang kuto paman na mga raonian. Mga paman na agyang kuto mga raonian na mamanguni sa agyang kuto paman na kiyas saged agyang kuto andu ayang aran yan na sual muthira. Masya Allah, giyang kana na pamumulaan ko surga, pamumulaan ko surga na aya pagariya ami alin sa hadith o kabaya ka paman na kataguan ka sa asinde sa surga pamumulaan na dingga diteru agyang kutu la haula wala quwata illa billah. Paman na agyang kutu ki dingga dikateru kitasbih kagyang kutu la haula wala quwata illa billah. Na paman na isaw to paman na nakhla, paman na pamumulaan sa surga, paman na imbagay sa giyang kutuwa tao, din niya dito o nagyang kutuwa la hawla wala quwata illa billah. Europa ng mga pagariyamisi kuwaga ma Islam, agyang kutuwa kapumanguni, agyang kutuwa mga raon, agyang kutuwa mga kayo ko surga, nalagi diyan mambu asambrum penagyang kutua al-muthira agyang kutua mga paminto ano surga. Paman nagyang kutua tigitano pangalalakaan niya nagyang kutua paminto ano surga. Nagyang kutua kaya sambran yan sagyang kutua mga kayo agugyang kutua paman na mga paminto ano surga. Nayam ya'alu yung nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kenegatigi na gyang kutua garingking anta akagyang kutua paman na udina adna kenega uni agyang kutua uni na dednutu paman na managagyang kutua pekanegun aban yang penakalawani sa kapia ayaman na nagyang kutua pekaneg sa gyang kutua kasegadagyang kutua al-muthira gyang kutua paman na kasegedinya sa gyang kutua mga raon surga agugyang kutua paman na mga paminto ano surga nagyang kutuba paman na supakanegun na aya mapteruiran na paman na depenayaan lawan yan na mapi paman na miyan nagami sabab sa gyang kutua kapian yan mga pagariyam isi kuwagam Islam. Fatabruzu al-hurul 'ain na amay ko nakamuni agyang kutua miyakapi-api paman na pamamakinegan na lumiyo sa mga midedari sa agyang kutua dar pairan. Masya Allah, maliliyo sa mga midedari
Aginan sumanga midedari apaman na ayad na rupa niran nagyang kutua miya makatai-taid ang mga bai. Aginan sumap mga rumaw mga datu apaman na pemakasul si iku surga. Ginan sumidedari apaman nagi mala apanguyat waga matanwa Islam si iku mga datu. Sabab sa gyang kutua apaman na penguyatan siran waga masagyang kutua apaman nakapakanggel bekiran sa mapya kagiad na mga midedari manayo kiran sa gyang kutua mga kasurgaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Na makaliwag yung kutua mga midedari na si isirang kontumindig sa gyang kutua mga balkuni o di na gyang kutua paman na tiris o surga fayunadin na teruniran gyang kutua kapakaliwiran sa gyang kutua mga tiris o di na gyang kutua mga balkuni ko surga na teruniran at tigiran hal min khatibin ilallahi fayuzawiju baad na tigiran amya kauma ang mga ngarumah kau tu apaman na aya ko napteru no mga midedari na bed na miyaka paman na miyaka pani ka mga ngaruma apaman na kawingan wallahu subhanahu wa ta'ala anta aka piki pangarumar kami wallah piki pangaruman niyan kami anta aka gyang ko tu pangaruma ang kami niyan kau tu so mga midedari gitu ko ni mapteru ira sa gyang ko tu masa agyang ko tu kapaliwiran na tigiran na bed na tigiran na mga miyakauma mga ngaruma pengaruma ang kamiran thumma yaqulna al-hurul 'ain ya ridwan al-jannah urian yang pemanna teruniran ya ridwan al-jannah antun absagiang kaiya pamanian na kagagawi apaman nakiya takawan siran sagiang kutu amya ulaula apaman nagiang kutu apaman nakiya sagadagiang kutu al-muthira uway na teruniran sagiang kutu apaman na tumiti kay ku surga ya ridwan al-jannah antun absagiang kaiya kagagawi na isembekiran apaman na isembeg sagiang kutu mga midedari at tigiran na giya ipagam paganaya kagagawi sagiang kaiya bulan na Ramadan masyaallah apaman nagiang kutu akiya ulaula na gitu ipagam paganaya kagagawi apaman na sumyul subulan na Ramadan futihat abwabul jannah nalikaan sa mga paminto ano surga sagyang kutua mga tawa bara puasa apad sagyang kaiya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam o to mga pagariya misi ko agama Islam ayamanan yan na si ibu sagyang kutua pagam paganaya kagagawi napaman yan na susurga na inanti bepiya-piya pitenur piya-piya susurga para busi ko mga tao pemuasa sagyang kaiya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayamana na susurga na ripara dudun si iku mga tawa pemuasa na kailangan na mambu as sakatan wa mga muslim na makaripara dutanu sagyang kutua paman nakapakasulad tanu ko surga kayo di tanu mamuasa o di tanu paman yan tiger o di na magamal na di tanu paman na kibilang sagyang kutua mga tao paman yan na nanayaw nagyang kutua surga akapakasuldianon nanayaw no mga midedari sagyang kutua paman na kagagawi sagyang kutua paganay kagagawi is iku bulan na Ramadan naman amarta no mga pagari isa pa na hadith mi aloy paman na kalbihan nagyang kaiya paman na kapamuasa nagyang kutua mi aloy sagyang kutua hadith Amr ibn Murrah radhiyallahu anhu apitero yan na adeng ko na sakata wa mama amya qauma sa iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apitero yan sa iku nabi apaman nagyang ko to sakata wa mama amya katalingo man apitero yan sa iku nabi ya Rasulullah ara'aita in shahidtu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah paman antun atigyan ilayan ka amay kasakan na sekasianakan na dad na tuhun na titu inuntas wallah agumataan na saka na sugu wallah wa sallaytu salawat al-khams nagu panambay ang anak nagyang kutu 5 waktu wa faradu wa adaitu zaka nagu magaya ko sa zakat wa sumtu Ramadan nagu mamuasa ko sa iku bulan na Ramadan
Nagu manambayang ako kung mga kagagawi iron. Ay manan yan na manambayang kung mga tarawih, agus mga tahajud, yan ko tuatigtan wa qiyamul layla, kapanambayang kung mga tanatanawa kagagawi. Na aya pakaisi yan si ko nabitan wa Muhammad na tiga na fami man ana na anda kuatigian na keped. Paman nagyan ko to akia pagusayan yan unatigan na unggel baka ko sa mga rukun Islam. Dagi-dagian ko to paman na sambayang kapamuasa zakat agus sa mga peda mga suguan wallah na anda kuatigian na keped anta ka anda ko paka andi darpa akan sa iko surga. Na aya ini sembagun nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natiga na minas siddiqin was syuhada na si ikad na kepada kibilang sagyang kutua mga tao ang mga siddiqin was syuhada aginan su mga tao mga patiis ginan su mga tao ay mananian na miya parang salalan si iku Allah subhanahu wa ta'ala mga mujahidin aginan su paman na miya aluya ay adar pairan na giyang kutua jannatul firdaus aginan ng mga pagarya. Ayamana na mamakutan sagyang kaya bulan na Ramadan. Yang kaya paman na pagaluin tanu ang mga hadis nabitan wa Muhammad na riparadudnanan. Ayabu paman na mananayaw na sa mga ginawa tanu ino paman na kebebayaan tanu yang kaya paman na kapakasultanu ko surga ino kebebayaan tanu mga day sagyang kutua makaumatan sa alungan na mauri na si itanu maapad sagyang kutua mga tawa mga siddiqin na was syuhada. Agina ni paman na maapadanan sa giyang kutua mapiya apangkatan ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman giyang kanan na paman na mga pipi abalas ami aloy tano na siyabutan na o mga salafos salih paman na sumiyangaw na tanwa mga tao na ayaman panamariran. Naman nagyang kutua kapenutulaw no al-Mu'alla ibn al-Fadl Atigana kanu yad'una Allah 6 ashhurin ay yuballighahum Ramadan thumma yad'unahu 6 ashhurin an yataqabbalahu minhum. So mga salafus salih na ayab betadiran na paman na sirangkon na di silan di mamangni si iku Allah sagyang kutua paman na namulan ada penakapakataling umau bulan na Ramadan na miraut siran misampay sirang ko bulan na Ramadan. Naman nagyang kutua panamariran 5 panulan na paman na disiran din ni mamang ni ya Allah sampai kaming kasih ko bulan na Ramadan. Uy. Nama paman na sa katano na sa manen na miniraut tano sa giyang kaya paman na di pamangan nino mga salafos salih paman na mirauton sa mga umuriran sa giyang kutua masairan. Na iman to mga pagarian na paman na miraraut ka o di na paman na giyang kaya masa na bulan na ya Ramadan na pamakot ka. Ayaman na mala at tinudan tano. Wanto na maalay arga sa giyang kaya bulan na Ramadan nagiya mga oras yan. Paman nagiya paman na suldu saulan. Paman na ipu ka sa giyang kutua kaya pakasuldian na taman paman sa giyang kutua kakuma giyang kutua buka nagiyang kana na oras nagina ni paman na miyalalai arga sa giyang kaya bulan na Ramadan na pumakutan tano. Paman na dita numiyo gubad na paman na segedra katano ang mga gawi ada ama penggela bakatano ro na mga pipiya. Paman nagyang ko to atigitan wa siyagitan wa mga kagagawi sa giyang kaya Ramadan anta kagyang ko to mga kadudu na da ami ang gela bakatano apaman na kamapian ang belasan tano ron wallahu subhanahu wa ta'ala. Naliro pa ng mga pagarian na may posapman sumula na Ramadan na di sinang paman di mamang ni si iku Allah sa giyang kutua suldo nam ulan atari maan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutua miya pagamaliran si iku Ramadan. Masya Allah. Ay mananan na miya na benar siran din si iku bulan na Ramadan. Kakapenutula kiran na paman na adna keto na kakiran na uman din na kagagawiin na makatamat sa Quran. Adem penapaman na keto na kakira nagyang kutua paman na kapakataliw magyang kutua 10 gawi paman na kapusan nagyang kutua Ramadan adna pakatama takiran sama makadua. Apaman nagyang kutua kaya pagamal na di pagunaan sa mga salafos salih sagyang kutua paman na diran di kang galabak sa mga galabak ang mga pipiya. Ayamanan na
Igira yauma subulan Ramadan na itargiran sulang ulang wan uga lebekiran sa ayab wadiran ninggal lebekan nakabatiya sa Quran. Yang ko tuwa mga tadem-tadem sa iku Allah kapanambo yang ko mga kagagawi kapag i'tikaf na minggal lebeksiran nanam ulam pamanadiran di pamanganing ko Allah ya Allah tarima ang kaagiyang ko tuwa miyang galeba kami sa iku bulan Ramadan. Naman agiyang ko tuwa panagunta maniran. Nasa katanaw na keto na telugaw ibu apiaga malanian sagiang kaya Ramadan kaya terunian na asara kakiyap na pitara na di penepumangan ni si iku Allah tarima nagiang ko tuwa telugaw. Telugaw ito kaya pamuasaan yan. Uy. Kata anak pengan kita paman yan na magay din sa pitara. Allahumma sa. Kagi miya kapusa sa telugawin na tiga na magay ako sa pitara. Pagariya kailangan na paman nakatimpu sa nakagi ang kaya bulan na Ramadan. Anto na ikakikuang kasagi ang kaya bala sa miya aluitano. Apaman na susurga na di preparaduan, di pagantiban susurga. Reparadu susurga, sisan sumanga midedari. Amay kaya buwa paman na kaya pamuasa na kaun na telugawi. Panabenari kailangan na giyang kaya paman na Ramadan na kanaba kelebati so panagunta manaka. So mga pagariamiya paman na teufikan siran wallah na panamarinio imidungko iwagi ang kaya bulan na Ramadan. Uy, yang ko tuwa panamarka si ko paganaya kagagawi ading di pelubaan sa mga masjid penambayang kaun sa tarawih na panabenaring ka pagaria ipaman na matimpos kau to paman na midungko ka agyang ko tuwa ading ka di ka panambayang si ko mga kagagawi. Kata agyang kaya paman na mga bala sadita no di pamagusay na para rakatan way ang mga Muslim penaguntaman pemakot sa agyang kaya bulan na Ramadan. So mga ulama, naya pa nakabasiran na tigiran na jaa Ramadanu fihi al-aman wal-itq wal-fawzu bisukna al-jinan. Miyakat taling umaatiran sumula na Ramadan na susanagyang kutuwa kalilintad. Apaman awid-awid kuno bulan na Ramadan su kalilintad. Wal-itq agugyang kutuwa kapakamaradi si iku apoy si iku naraka jahannam. Agugyang kutuwa kapaguntong. Sagyang koto kapaka paman na kapaka sulod sagyang koto mga kasurgaan wallah. Diyan na man lam yarbah fi hadha syahri fa fi ayyi waqtin yarbah. Sa tawa tigu mga ulama adi makalaba. Paman na di makalaba sagyang kaiya bulan na Ramadan na anto na apan ni orasi kapakalaban yan. Kagigiya so paman na pumakutan paman na miya makalala so mga balas adi manggal bakutaw. Sa tawa tigu mga ulama adi makalaban anto na paniura sa paman nakapakalaban niyan. Gi pumakutan tanu agi ang kaya bulan na Ramadan. Kau pamakukan degang na mala kelaba saya agu paman na kelengan niyan agi ang kutua pendegangan tanu. Uy. Tigu mga ulama sa tawa di makarani si iku Allah. Man lam yuqarrib fihi li maula. Sa tawa di makarani si iku Allah kubulan na Ramadan. Fahuwa ala bu'dihi la yabrah na badna tigyan na pekawatan si iku Allah si iku mga pedauras. Man ruhima fi hadha syahri fahuwa al-marhum na sa tawa ipangalimu sa giyang kaya bulan na Ramadan. Ini pangalimun wallah na titu-titu ini kalimu. Uway. Wa man hurima khairuhu fahuwa al-mahrum na sapman sa tawa apaman na kaalangan kumapia ang mapapadalam ko bulan na Ramadan. Amanan yan na tawa di makanggelebak ko bulan na Ramadan fahuwal mahrum na tao dinutu at tigong mga ulama miyalugi. Way tao dinutu miyalugi. Lagi ang mga pagarya. Aya di tano saya di pagusay nagi ang koto paman nakapakanggelebak tano sa mga gelebak ang mga pipiya para sa giyang kaiya bulan na Ramadan. So sabi ko mga ungangan ko mga Arab na tigira na ata Ramadanun mazra'atul ibad miya kaum atigyan subula na Ramadan na di besok o mga tao. Ayaman na niya na di siran di besok kadi iran di paman na gelebekan agyang kuto mga gelebekan miya makalala ibalas. Litathhiril qulubi minal fasad kaan masuti agyang kuto mga pusuiran sa agyang kuto paman na mga kabinasaan. Ayaman na mga pagarian na sitanu pumawi. Wad na paman na miyangay po sa miyang ang gagalabakatan wadi mapya nakataya sa Ramadan nasuti niyang pamanagyang kuto mga pusutano sa agyang kuto kabinasaan.
Tigu mga ulama faaddi huquqahu qawlan wa fi'lan na tunay na kang galbakan kaagyang ko tuwa kabnar o Ramadan gulalan ko katero agugyang ko tuwa galbak. Ayaman na mga pagarian na penanggila tanu saya. Gyang ko tuwa paman na tigu mga ulama kanababu aya pakap tigran tanu na gyang kaya mga tiyan tanu ko kaka nagusukay nam kaya mala pakap tigran tanu na gyang kaya mga dilatan. Paman na ayap terun tanu na gyang ko tuwa mga pipia mga tasbih ku Allah kabatiya sa Quran udi nagyang ko tuwa paman na anto na asa na paman na kekuan tanu saguna wa fi'la nawiyang ko tuwa kang galbak wa zadaka fattakhidhu lil ma'ad nagyang ko tuwa tigin paman na kekuang karo wa balas na preparaduang kautu sagyang ko tuwa kappa kau mangka sa alungan na mauri sa tawa tigu mga ungangan paman na mamula sa dinya no tuayaman anian turdu napakai naman nagyang ko tuwa paman na pemulaan yan ta'awahu nadiman indal hasad na makasendit kanyan dun sagyang ko tuwa masa akap pragunan yan sagyang ko tuwa paman na piamulan yan nagyang mga pagariya uditano siap nagyang kaya puasa tano paman na ditano panamara ni paman na makomplito anta akatari maanu Allah na makaw matano sa alungan na mori na makapsendit tano amay kapaman na datano bu makontrol lagi ang kaya mga dilatano datano bu paman yan na makang galabak sagyang ko tuwa paman na mga galabak amya makalala ikipantag sagyang kaya bulan na Ramadan. Isa pa na paman na kaaloy tano nagyang ko tuwa amya panutul. Paman na adun talo kataw malayo-layok miya panutul sagyang ko tuwa hadithu nabitan wa Muhammad at tigena as-salasatu alladhi tushidu ithnani minhum adna talo katawa giginawai paman na malayo-layo ka wa mata thalithu ba'dahuma ala firashi nagyang ko tuwa paman na talo kataw giginawai malayo-layo ka nagyang kutua duo nakataw gyang kutua duo nakataw na miya shahid ay manana miya parang salalan si iku Allah nagyang kutua ikatalo iran na paman na miyawri matay na si ipan na miyatay sa gyang kutua igaan yan paman na si miyatay sa walay gyang kutua ikatalo iran sama no to na miyaw na matay gyang kutua duo katawron paman na gyang kutua kaya shahidiran na miyaw na siran matay na gubu matay agyang ko to ay katalukiran asi panakiyapan tagi kapatay sa walay na miya tetagi na adna mi tetagi na pakiran o din adna miya kaylay kiran sa tatagi na pan na agyang ko to paman na dua katawa miya shahid sa agyang ko to ang giginawain na mas miyaw na makasul sa surga mas miyaw na makasul sa surga agyang ko to isakiran apaman na miyawri matay asipan na kiyapan tagi sa walay uway faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam na yakatir unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apaman na ini kama masautu agyang ko to mga tawa tigina na ino mas miyaw na makasul sa surga agyang ko to si miyat kiyapan tagi kapatay sa walay adigyan ko to apaman na du katawa miya shahid na ini sembagu nabitan wa Muhammad at tigana alayhi salla ba'dahuma kada wa kada salatan apaman nagyang ko to miyaw na makasul ko surga na diba tigu nabitan wa Muhammad na miya kapanambayang sa kanya na kumasa ko ulan-ulan na giya paman na riot sa kanya na bulan na Ramadan na miya nambayang sa iku bulan na Ramadan wa adraka Ramadan na fasamahu nagyang ko to paman na kabibigyan panariaut yan subula na Ramadan na miya kapamwasa si iku bulan na Ramadan. Kauto. Ayap apaman na aya katuro nabitan wa Muhammad nagyang kuto apaman na miyaw na makasul sa surga mas miyaw na digyan kuto apaman na miyataya shahid na aya paman na kiyaw na niyang ko surga na sabab sa gyang kuto riaut yan subula na Ramadan na miya kapamwasaon agu miya kapanambayangon. Uway. فوالذي نفسي بيدي إن بينهما لأبعد مما بين السماء والأرض mataan at tigo nabitan wa Muhammad apaman na mataan ko makapat ko ginawa ko di natatandingan ako ginawa ko at tigo nabitan wa Muhammad kaaya paglatan nagyang kanan apaman na ang giginawai
apaman nagyang ko tua sakataru nagyang ko tua dua miya syahid na lagi nagyang ko tua kawatan nagyang ko tua pagaletan ulangi tagus sulupa kau tu paman na mawatan paman na kimi bidaan utawa paman yan na area utagyang kaya bulan na Ramadan na miya nambayang agumya muasa. So mga ulama natira na bulugu sahru Ramadan wa siyamuhu ni'matun azima yang ko tuwa kiraot utaw sa ikubula na Ramadan nagugyang ko tuwa kapamuasan yan na miya kalalaan na nalimu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang mga pagarya. Aya mala ay pugusya tami si iku mga pagarya mi na nariya utokan wagyang kaya bula na Ramadan. Nauban yung ilang agyang kaya oras apaman na matatagu kanu sagyang kaya bula na Ramadan. Tigran yun nagyang kutua paman na kebebayaan o mga baya ginawa niyo na pangungunutan kanu din si iku agamatan wa Islam. Kataya penutulun tanwa paman na tanto kumala abala sa di tanu katawan. Ama papadalam sagyang kaya bula na Ramadan. Gyang kaya bula na Ramadan na aya kalaian paman na aya kalaian ni arga na gyang kutua subalas paman na imbagay ko mga tao na sulun suwallah imbagay ro sa balas. Apaman na tigu Allah subhanahu wa ta'ala asakan ni belas ku mga tawa mga bara puasa sagyang ko tu apaman na ditanu da maalu yawan tunay kala agyang kaya paman na balas ako ko mga bara puasa sagyang kaya bulan Ramadan. Agyang ko tu ba tigtanu ubatan waya ilang agyang kaya oras way. Paman yan na manabna-benar tanu saya manambayang tanu saya paman na kailangan na agyang ko tu aditanu di makapamangan ni sa si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Uy, yang uta tigo mga ulama paman na giyang kaya 2 oras na ubang ka paman na ilanga giyang uta tigyan na kapteng kaska na pamangan ni kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Giyang uta paman na kapteng kaska magad mo masumagrib na pamangan ni ka din si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Agog yang kutua paman na kakumad na yang kutua sambay yang fajar na pumangani kadis ikwallah gura o kanga si ikwallah kakapakay pagari ayamanan yan na maalin yan nagyang kutua betadika. Katawan tanwa sa ukuran na ayab pagkaalinon nagyang kutua paman yan na panganitan si ikwallah subhanahu wa ta'ala. O paman na o iawida kalakasi karumang ka na pamangani kasi ikwallah paman na gyang kutuba alin no Allah subetadi karumang ka. Waya awida akalakan nagyang kutua sumanga wata ka paman na maawat sira na kuwagama na guro o kang kasi ikwallah ya Allah sumanga wata akan na turo ang kasira na kuwagama Islam. Waya awida akalakan na sumanga pagaring ka paman yan na dira nakapenambuyang na pumangan yang kasi ikwallah ya Allah sumanga pagariakan isa-isa ama amin na isa-isa inami ya Allah na aya kabayakan ya Allah na paman na maturo sira na kuwagamang ka-Islam, makapanambayang sira, na makapamuasa sira, na matimu-timu kami ko surga. Sadin sa awida akalaka na penunang ka kuwallah sagi ang kaya bulan na Ramadan. Wanto na problema ang kapagari ko na paman na panganiyang kasi ikwallah, kaswallah, na tatarimaan niya na giyang kutua panganiyo, bara puasa sagi ang kaya bulan na Ramadan. Na mga pagarya, uway. Na mamakutano sagi ang kaya bulan na Ramadan. Mamakutano sagi ang kaya bulan na Ramadan. Sadin saw kita paman na kakebubay ay rakatano Allah na galabakan tano. Sadin saw kita paman na galabaka pekarani tano si iku Allah na pamakutan tano wag yang koto galabak. Yang koto pianutun tano kagi hadith na adem pana paman na lafdi yang ko Imam Ahmad. Paman na yang koto atig tano kagi talo katawang giginawai. Miya sahid suduang kataw na paman na yang koto isa na ayakia patay niyan na mas miyaw na agyang kutua 2 kataw na kagi paman na miyaw na ko surga sabab sa agyang kutua riyaut yan subulan na Ramadan. Way riyaut yan. Aya sabab paman na miyaw na skan yan ko surga na sabab sa agyang kutua riyaut yan subulan na Ramadan. Tigyan na si kulaf diyan ko Imam Ahmad na tigyan na an Talha ibn Ubaidillah. Penutul na tigyan o Talha ibn Ubaidillah. Sahabi ini. Anna rajulaini qadima ala Rasulillah na adna tigyan adwa katawa mama amiya qauma siku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kana islamuhuma jami'an na miyag Islam agyang kutua paman na parangan din natigo Talha akia pag Islam agyang kutua 2 katawa mama amiya qauma siku Rasulullah.
Ugaidat tigo Talha nagyang kotwa isa sagyang kotwa dua. Asaddu ijtihadan min sahibihi na mas malai panaguntaman adigyang kotwa paman na ginawa inian. Apaman na mida sirang kung sa panaguntaman agyang kotwa paman na miyakaw masi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kotwa malauni panaguntaman na badna miyatin sa jihad fi sabilillah. Miyaki perang na agyang kotwa kialalakaw niyan miyaki perang na paman na miya sahid sekanian. Miya sahid agyang kotwa isaun. Thumma makasal akharu ba'dahu sana nagyang koto ginawa iniyan na miya gintaw sekanian sa paman na orian nagyang kotwa paman na ginawa iniyan na miya sahid na miya gintaw sekanian sa saragun na ubus kanian na mambu mawafata. Away. Qala Talha na penutul no Talha tiga na faraitu fima yaran naimu ka'anni inda babil jannati idha ana bihima. Na pitetagi na pakanatigo Talha milayakan na tigyan sa giyang koto akatuturugarakan. Paman na mitetagi na pa. Tumitindaga ko at tigyan ako paminto surga pedakan na giyang koto dua katawa mama. Sama no to na miya telosiran. Paman na penutul no Talha tigyan na miyan may layakan ako tatagin na panakan na pititagin na pakan na tumitindig kami ko paminto surga pedakan nagyang ko to dua katawa mama. Nagyang ko to tigyan na katitindig kami sagyang ko to paminto surga na lumini wagyang ko to paman na mga tao ko surga agyang ko to paman na tigitan wa kumikibir ko janna surga. Yang tua mga malaikat paman na ridwanul jannah sirani paman na kumikibir ko surga faadina lilladhi tufiya al-akhira minhuma na ayat tigyan na paganay biganian udi na inidinian niyan sa makasul sa surga nagyang ko tua paman na miyauri matay ginawa iyagyang ko tua miya sahid koto paman na ayan niyan na paganay piyakasul ko surga dan yan ko agyang ko tua paman na miya sahid. Aya paman na miyaw na makasul sa surga nagyang koto atawa riyaw ta Ramadan paman yan na miya naguntaman na skaniya ni paman na paganay makasul ko surga. Thumma kharaja faadina lilladhi sushid na kagiya ko mapakasul yan sa surga agyang koto ginawa agyang koto sa katawa mama na luminiup man agyang koto malaikat na ayap man na piyakasul yan sa surga nagyang koto paman na mama miya syahid koto miya ka sul buku surga sama no to na badin na miyaw na agyang koto ginawa iniyan badin na miyaw na makasul sa surga. Thumma raja'a ilayya faqala li irji na kagiya katigyan ako makasulciran nanayaw ko siran ako pinto surga na kiyasuyan ako iran ako miya susiran kagiya ko makasulciran sa surga na kiyasuyan ako iran na ya Peter irarakan na tigiran na ya Talha na ayamanan yan na kasui ka. Fa innahu lam ya'ni laka ba'd na dapat na tigiran na mau maagyang ko tuwa ka pakasul ka ko surga. Kaya sama no to na dapat paman nagyang ka yakile no Talha na tatagi na pampanai. Way tatagi na panai. Tigiran ko Talha tigiran na petuka kasui ka kada pa na mau maagyang ko tuwa ka pakasul ka ko surga. So kaya pita yan natigo Talha na penutul na kanot agyang ko to amiyat tetagi na pakan. Faajibu lidhalika na sumanga tao pianutulan na kanon na miya mamasasiran. Way kumamasasiran sa agyang ko to paman na pianutula ka nakiran. Kagi paman na mas miyaw na makasul sa surga agyang ko to paman na tawa paman na kanaba miya syahid. Paman na aya ilayan ng mga tao natigira na inu ayada mau na makasul sa surga agyang ko to miya sahida katawan tanos so paman na balas agyang ko to ke perang salalan sa ikwala gitu ini kapamasairan nagyang ko to paman na kapamasairan na minira ututo sa iko nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natigo nabitan wa Muhammad min ay dhalika ta'jabun anto na ikamamasani wa tigyan sa giyang kotwa du katawa mama sa giyang kotwa kaya panutulaw no Talha ayam miyaw na makasul sa surga na giyang kotwa paman na miyaw rimawafat tigran na kalu ya Rasulallah hadha kana asadda ishihadan aya ikamamasami at tigran na giyang kotwa na miya perang salalan sa ikwallah na mas malai panaguntaman orian yan na paman na miyakim betal
thumma stushida fi sabilillah taman sa si idin miya pantaga kapatay si iku paman nalalan alalan ko Islam paman na jihad fi sabilillah wa dakhala hadha aljannata qablahu orian yan at tigu mga tao na paman na mas miyaw na makasul sa surga agyan ko ito ginawa iniyan na aya ini sembog kirano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at tigyan na alaysa kada makasahada ba'dahu sana di ba tigu nabitan wa Muhammad agyan ko ito paman na ginawa iniyan na miyagin to pensasaragun o paman na orian agyan kana na ginawa iniyan na miya parang salalan si iku Allah tigiran na kalu bala waya tigiran hay Rasulullah ustud na paman na mas miyauris kaniya na matay na tigu nabitan wa Muhammad wa adraka Ramadan fasamahu na ayak yaunan yang ko surga nagyang ko tuwa riot kaniya no bulan na Ramadan na miya kapamuasawn kalu bala waya tigiran hay Rasulullah wasalla kada wa kada sajdatan fi sana na miya kapanambayang kaniya no bulan na Ramadan na miya kasudut si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa paman na suldu sarago nagiya mga pagariya misi ko agama Islam arga ang kaagiyang kaya paman na kaya pakataling umar kaagiyang kaya bulan na Ramadan na panambayang kasaya na pamuasa kasaya ng galbakang kaagiyang kuto ang mga galbaka ikasuatar ka wallahu subhanahu wa ta'ala di ka pagilanga agyang kaya oras sa Ramadan pagariya away ay man niya na kapagay gipi nakamapia seged raka a Ramadan si iko kawiyaguyag ka na pamakuting kaagyang kaya bulan na Ramadan tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam falamma bainahuma ab'adu ma baina as-sama'i wal ard mata na tigo nabitan wa Muhammad agyang kanan apaman na duwa kataw ang ginawai na ayat tigiran na pagletaniran kawatan o pagletaniran na ginandid so kawatan o pagletan o langit agusulupa Masya Allah paman nagyang kaiya Ramadan mga pagariya misi ko agama Islam na tantuaya kumala ikipantag tantuaya kumala iarga na arga ang tanong kagiayamanan yan na giyang kutuba tanto kumala abalas apapadalam saya wallahu subhanahu wa ta'ala dita numamukal uway manyan yan na wariyo kagaga o sabaad na sakatan di yun pagaga gitu man ipikirang kapagariya uway o pamako miyagaga o sabaad na sakay di yun pagagaga o pamako giyang kutuwa diran di kapanarawi na kagagairan na sakay paman na di pakagaga manarawi o pamako kagagairan na giyang kutuwa katahajud na saka paman na sakay di yun pagagaga o pamako kagagairan na giyang kutuwa kaso sadaka ko Ramadan na sakay di yun pagagaga sedekah nagina ng mga pagariya ayam ana nagyang kutuwa mga tao na inutuwiran ng pananamari kagi katawan nira nagyang kutuwa balas amata tago sa giyang kaiya bulan na Ramadan paganin tanong si iku Allah taufikan tanong niyan sa giyang kaya bulan na Ramadan paganin tanong si iku Allah apaman na mapagtanong sa giyang kutuwa mga tao apaman na kuna makasulsi ko surga wallahu subhanahu wa ta'ala tariman wallah giyang kaya amal tanong sa giyang kaya bulan na Ramadan saya tanong butaman na importante na miya panutultan wag giyang kutuwa mga tutulan sa giyang kutuwa apaman na surga wallah sa giyang kutuwa apaman na diyon di ka tanong sani yang kutuwa paman na diyon di ka paman na kapakamu tagi yang kutuwa surga wallahu subhanahu wa ta'ala yang kutuwa paman na yang kutuwa kulaw-law mga midadari sa yang kutuwa paman na kapakaliwiran na tigiran na bad na tigiran na mga tawa pengarumar kami an makawing way masya Allah nagi na ng mga pagariya misi ko agama Islam namya panutul tanong panagyan kutuwa paman na duka tawa mama paman na mas miyaw na makasul sa surga agyan kutuwa miya muasa kubulan na Ramadan adigyan kutuwa paman na miya parang miya sahid salalan si iku Allah subhanahu wa ta'ala sa sila mo ko agyan kaya mga pagariyakan dibentay sa agyan kaya laibtano paganero na agyan kaya si agyan kaya tengadakan na si Imbi Perwa painting way ay manan yan na salamra kanusan sa Tagaytay susang ka panapagariakan way ikadu nagyang kaya si Hafida makatimbel mahid salamra kanu si Eji Ikan salamra kasan way gyang kaya pagariakan na si Abul Khair way Abul Khair yang kaya bubaitan wa si
Kairon sarandang salam ki Abdurrahman way Abdurrahman ya ka iya antiya kan napakatatayana kan si Maimuna Bakaraman wa isad niya kumya kan biitrakan paman na sirani kiyas sabapan paman na kaya to nata sa giyang kutua mapya masyaallah balasan rakan wallah sa giyang kutua mga galabakyo paman na kaya pakasabariyo sa giyang kutua kiyang biitan yor kan way sudus wallahi mata orakan malas way sangi burukan wassalamat way sirambu way salam rakan waguso paman na mga bagsatan wa pumamakin sa giyang kaya di tano di kapag live na salam rakan ulangon penalamatan kuskano pagani ko si ko wallah taufiqan tanon yan sa giyang kaya bulan Ramadan na makapagamal tanon sa mga amala mga pipya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.